Ay mga katiktik na ay akong kon magpatambal sa iyang tiil kay nalagtao ni magkuha kog biyabas kay nanurok man po diri ang biyabas sa akong loyo mga katiktik kay ako itan-aw. Sa udlot. Udlot lang. Mo ni may tambal. Odlot pirto ka odlot mga katiktik kay kanila ay mailhan man og buyag ba. Ganit dili ay dugdugon pa nako diri mga katiktik diya pa kay dito ra sa dayon. Dugdugon pa nako ni kay wa makoy ngipon. Kay, Tutura naman lang ato kamot. Dito dili kaayo kayo magpag-usap kayo. May pangibata. Kinsa to buwa ko? anak ni Mayor. Nya, wa ngano wa man mo na butang yawa na mayunod. Oh, toko. Lapat sa ito ha. Mga ni mga tek-tek ako na sa ni. Sapon. Amari turun. Hindi ko ano, Tagalog bitaw. Sige, gali na siya makatulog kay makatulog pa siya ba? Pablo ano? Pablo, katol po daw kayo eh. Nana niya oh. Ingon kay sa Timirna sa mga. Nangita mi kinsa mi tambalan, wa man daw tambalan sa Timirna. Naka diya tol. Nga daw gidugay man niya nga. Wa man siya kabalulan no. Karon kontak sir mo Di ni sa Brela. di po siya mo sa kuha kung ato daw tagalulaw hindi di man kami di siya mo Hindi tuo. mo na dito, duty mo na dito ko. Bulsi mo na lang kumpanya ni kan. One day. Sinyo nya to ko siya. Double tap. Dili ka ng mina mo na. Trabuha ko ang trabuha. Black Tiger na kuha ako na to. Okay, double trick. Wala nang green gold, namatay mo nung ako na mo gold. Hindi na yung kamahan ba? Anak na yung nagdala. Sa babae. Labog na lang, anak na yung nagdala. Hindi ka, napigil-pigil na maganda. Ah, di ba mo po to ingon ato ni kinsa to. Ni MP mo bino nakadbut. Adam din siya na buyo. Sa kuan siya na sa Davao mo siya na sign siya Sana sa may bayo Tibon. na kumama. Nagbalik. Pati ka kailan naman, kailan ka? Nangutana gani ko nga kinsa gani ko niya kana anak. Balik ka siya, babaganid ako na yung mama ko. Dire ko din naman buhat dok. Ako na ba ko awan. Huli ka pagka dulo. Oo, ako may bawo dito. Kusay lolo ni dad bidok. Papar na to. Papa man. Lulo man yan sa iyang tawag. Dili mo kasi ngul-ngul ba? Ngoloy. Ilo gani mo kambal. Kanina mo,
kay Canada katuwa lagi dai mas. Ulan dire pala yung auto na parang ulan dire. Mulmul kayo. Mira ko tuwa. Ay, mo ko. Ana ulan lagi di ko tulog di ko ka ulan patong ko yanger ko tulog. Mo gundangan ako. Sumalo na ko na. Silid. Dan ko ang lagi kang arito ba, yung banag. Jerome, parang na Jerome. Ang mananganan. Gawas nas pugo. Todo no. Lawas na, hindi ako klaro. Wala ba yung... Kita utag di pugo gitu ka. Wala isang tuhon ba ta? Wala kay grabe pugo ka. Ato lagi may kalingawan yung terminal lagi nga. Wala ni split ng pugo. Muna siya lagi nanguna pa muna. Huwag pa siya, nakuha na to. Wala pa na priso. Iso. Katul wala sa kamot. Na, kini. Halos tanan. Yan ang panit-panit. Kini oh. Lupok ni. Kaya nagka-Jerome lagi tayo. Nang mumungan ba ka ng sakto ah. Agad yan. Ayun, pag makaya lang ba? Kaya computer. Diba, kaya wala lata ka ito Jerome ba, ilabigit yun. Dito siya pa, dito siya nagwan, dito siya sa panalo. Nato lagi daw. Hindi na si Puy pa na. Iya nga dito ko ugaman. Kabuyag siya. Hindi na ako rin. Ito lagi ng kalo lagi. Bora ko tayo mong kuhan. Alo. Kuha ko galo niya. Sumad ra og oras. Kadabas ko ka Unang kadua ko galo. Dagko. Ako dagko kayo. Tay. Nya. Pantay ha. Kada ba mo na maglakaw ko. Karon wala man ningon kay pagkaon mo ko dagdag dali ang bawas ko na ko. Kaon mo namo tong halo. Buntag sa iyo mata. Dapat mo dalong gala. Oh. Na ako mataw. Na ibong lang ko ba kay ang kuha ko sa unang halo. Lago to. Dami ko ko. Alas. Muli ka to ko mata pantay. Dos na kapinas, dos 40. Pagtakuha ko na ko tong duha. Kaduha nga halo, alas 2:40 po. Diagir ga po sa likod. Ibalik ni sa kuan sa Berne. Tulog na ko ganyan buntag. Karong biyernes. Nanay ba? Ayaw man yaman di. Kuan na mama alas 6 ko. Tulog pa ko. Uwi ano mga kong mata. Tay. Ang di ko na bagay perminti mo kung gasuot og sapatos gud. Ba't ko dali tan lagi mo. Katul kay lagi inigubos medyas. Abot mo ate, dai Anak na pa. Ba tinay di ah. Abot mo dai. Balik ni Dre ng Bernes ba? Pili, mag-break ako. Sarapan. Siya ta tawag. Merkulis. Ano ba dai? Tambal Kanya ba dai wiring mo na lang. Dawon paliyan. Ang duga ba mo? Paliyang wild. Di, paliyan dito lang baligya ba? Ah. Ganang duga ba mo ikuan ani? Anak day. Kit kinas patusan bay. O gana. Kuhan lang kini ngulngul. Nya magbasa ba? Bot siya por yung tirada o patos. Kuhan na steel to mo sapatos. Sige. Industrial man. Unsa man yang security? Oh, Mamo ginakasagaran nga gwardiya lagi daw to na ko tayo. Ano bintangan nila ko right? Kay perminti ba patos kada adlaw. Init itong teloy. Ano kaya magigda lagi yung bay? Anak ko patrada o ulan lagi yung kapapatulgon. tanan unlan no na unlan. Kulang na lang ibitay ni mo itan. Di ko matulog dito. Ano? Diyan, ano? Istingan anak ko to. Bakit na bakit na? Ulan jud nga kanang. Bana habog kinakot. Salamat sila. Yan lang ko mag. Langan na. Balik yun. Jeep. Oh, gila. Balik. Oh. Salamat. Yang. Ano mati mo yang? Misansa nastikit la. Aman. Pero, Na anak. pero
Karena mas juro ang potensyo. Mga katik-tik na anak-anak. Huwag ka ba? Huwag ka. Ala di sa tayo, drive daw ba? Drive ba? Yan o, okay. Anak yang papa gatod siya. Ah. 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 Yan ang gabi. Ha? Sige. Sa. Ilagani na yung pabayaran. Yung biya. Yan lang pabayari lang kay imanan. Ano pa yun? Anong koy? Gatong, ha? Anong koy? Anong koy? Gatong, kang, dodoy, ngano dugay man kayo uli. Bila may gatong sa papa. Wala na ko itong manok. Dustra daw. 200 na? Nakalipis ba sila ini? Dustra daw. Ha? Bayan. Dustra. Di matugod. Matugod akong gonggong dito ba? Dos, kikik! Tapo naman to. Kaya naman itong kilo. Kaya na to eh. Pag-uon man to nga manok. Bae. O ka na kay pagkano itong dudoy kay gonggong. Uya mo ping. Ah. Ay mga katik-tik, di ana po magpa-tambal, magpahilot kay napiang sa basketball. At magtambal na po siya. Naipit raman, wa man napiang, naipit ra ang ugat. Dali ra ni. Karon di na siya magtakil po. Ana. Dali ra ni kay naipit ra ang ugat. Wala ang bugkog babalik. Kamu mga katik-tik o mga piang mo dali lang mo diri sa ako akay. Dali lang nato ng dambalan. Nang isa nang lusno ng sa tunga-tunga. Ala dali na po dako ng tambalan. Buyag pod, buyag. O mabuyagan mo, doon lang mo diri kay ako tamo haplasan ng itik. Pila di kang minuto na. Ang mata sa ipay ko. Ikaw iloto mo ka? Pilit ka ron. Ha? Ito lang. Lagay sika kay Pilit ka? Hindi na ugat yan. Kusga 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 ka rin. Ay, wala ka piang. Piya. Wala ko piya. Piang. Hiluto na lang ka. Dili ka? Ganun man. Sakit? Kailangan Mami Inday ba? Tanaw man si mami. Tapos Mami Inday. Tutin awas mami oh. Tara Mami. Hindi lagi taron, lagi taron. Nguli bitaw mo. No. Pilot ka. Kaulion na lang. Na pilot mo siya ron. Pahilot ka ron. Oh. Kusga ilaw ko ipiyang. Wala ko piang. Piyang. Anya lang, anya. Lutong si anya. Inas Mami, na Mami, lutong si anya. Yun na. Inas Mami. Nga mami hilutod si Anya. Ina, ina. Lutong. Anya lang. Hilutod. Kusga ko anang kamot misturya na Mami. Lutong si anya. Na Mami, birthday papa. Saan birthday gunggong? 30. Mami, birthday papa, 30. Kusga. Wala na, magkalakaw na ni mga katik-tik kay wala na, nauli na ang ugat. Wala na yung luto. Wala na. Kusga ba, na Mami, birthday papa, 30. Ayun na siya. Sige, isa ba, sige. Birthday papa, 30. Kusga. Kanya regalo mami. At manok.
Maayo na. Tindog na siya mga katiktik. Ikaw na pa, Ron. Dili ka. Ikaw na pa hilaton, Ron. Di man, iwa mong kakatiang. Pusga, naulang ko piyang. Piyang. Pusga. Wala ko piyang. Pusga ba, naulang ko piyang. Wala ko piyang. Wala magkaipiang dili luton. Ay mga katiktik, maura tong akong vlog. Naot nga nalingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye. Kung gusto mo magpahilot mga katiktik o kinsay na nga buyagan ba ng inyong pikas, ari lang mo diri doo lang kay andam ko sa pagtambal sa inyo.